Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamda sakirin wa azkuruka dzikra zakirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ayyuhal muslimun, Inna Allah subhanahu wa ta'ala bayyana lana fi mahkam kitabih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-mautu baghtatan wal qabru sunduqul amal, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayadna sumpatan tanu Bendir guden tanu sangkaya kagagawi na giyang gotua miya pagusaya giyang gotua pagariakan alim alim besar bimbelawag. Nah inu ka ayan yun mambu kita tarusun sangaya pedagwan tanu nana kena ubo na ima kata tembang. Ayat na kapian yan nagyang kutua di ikapaka gaganapa agyang kutua pamana mga sabut tanu. Agyang kaya di tanu si dinggulaulaan na isa kabubaloy niya na limu na miyapa ka inang kayan supisya katawan rakita no si isagyang kaya upamana kapatay. Yaman nagyang kaya kapatay mga pagariya na inad na si isang kutuwa upamana pagtaw balilipatan. Kagiyagyang ko taw pamana pagtawa balilipatan na inurun inad nagyang ko taw pamana kapatay kaanan lalayo nagyang ko taw kapupakatadmiran. Yang kaya manusia na si ikinwasang ko taw mansyan ay maana mansyan na balilipatan. So manusia na inubituan sa manusia kakagya balilipatan na inad no naman buhagyang ko taw kapatay kaan na pupakatanod sa firmamenti sabab ko kabubaluin niya na balilipatan. Yang utwa katiru Allah Ta'ala ay naluitan no kagiya makampat. Sa kiya pakatukawan yan si ikum ya maratiya sa tigiya na hais kanua miya maratiya na kalak nius Allah Ta'ala sa titu-titu akalak. Sa uba kanu matiguan lara uta akapatay sa di kanu makapaparatiya. Sama na inagyang kaya katiru Allah Ta'ala na miya baluya iya ikhtiar o di na warning ko pisa katawan na uba kanu ra uta akapatay sa di kanu makasusundong sa tarutup akasilim butawan sa kabaya Allah Ta'ala. Na nakagya di tanu katawan mo anday oras na gumasa pulimpusan o kawyag-uyag tanu sangka ya dunia. Antay mataur. Dapat tanu kasangka pa na kepakaya itawag tanu sa ikwallah. Dapat tanu mga kasangka pa na kepakaya imbitira itanu sumalakul maut. At terun tanurun udi na isa tanurun ay lamba kawyag-uyag tanu sangka ya dunia. Uy. Api agi nga mga ruji-ruji rami amang ibaguna di rumpan perauta. Uy. Na ayat dinami tutur wagyang kutua katiru Allah Ta'ala na umani isa na sulamba kawyag-uyagyan na midas liyan sa panamar nagu panaguntaman iayaw pa man na kandili makutan yan na andaman na kapakapani mo yan kapakandili makutian sa amal amapya ami pakawitian si isagyang kuto pa ma na kapatay niyan ipakawitian si ikwallahu Ta'ala. Yang utakatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inaluitanu atigiyana al-mautu baghtatan. Suatiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka patay na panakaw
Akapu pekataling umanian ako pisa katawan sada aba pekato kawa. Kenau baka pesurati. Kenau baka bagay sa schedule kataya kiso kataya ka kaputing lah. Kajian kaya kapatay na bagsatan ayamanan niya na panakawa kapu pekataling umanian ako mga baya gusto mga datu. Na tamang pan ako mga wasa na gusto mga kanguda na tamang ko mga lokos. Na palaya din na panakawa kapu pekataling umunag yang kaya kapatay. Wal kabru sundukul amal na swatiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga kubur na sana may pupundo so mga amal. Languan niyang galabakatan wa amal sa isagyang kaya dunia sa ikukawiyag-wiyag tanu na pala-pala dito tumipupundo sanggot o pamana mga kubur tanu. Naisi na kurang kapamimikiran akatawan ka din na sa ikuuriano kandeke ka kukera sarasain ka na at nadar paandeke na kanadang kandali makuti sa luto ka ama mataling umangkaw na sa ikuuriano kandeke ka. Naya manadeke itanu na sumanga kubur tanu. Yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini isa uno mga sahaba wanto na uno ni petero na mapantasyakan. Anto na uno ni petero na malatusi ka pamimikiran. Na ayay ni sembagu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan na alqaisu mandana nafsahu wa amila ba'da mautihi. Ayat tigyan na petero muslim mapantasyakan nagyang kutwa tao amiakan dali makut magamal sa simba amapya sa ikudan niyang panakapatay nagukyapri para duanian sa amal ang mga pipya agyang kuto pama nakuburian di petero na tao amapantasyakal agyang kaya inaluy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diyang kaya kapatay na diya ikakon kau pa makabad na ikakul, abari di maako lagi ang kaya kapatay na ditapasin matay. Maluniyo kuno pa mana, perugu-rugu daw ba maako la. Bari di maparwag yang kaya buk na di pumakaputi. Bari di maako lagi ang kaya ngipan na di pupangasasapu. Bari di maako lagi ang kaya upamana kubal na di na pupangakakro. Bari di makula sukang udah na firmamente na sukalukas na dipasin. Malunyo ko na igisa pamana mga rugudan na. Na ino mga daya idi kakul. Na ino tanu dimbagay sa maraya karina sa iku Quran. Kaan tanu kato kawiya ako kukontrol tanu. Ay mana na makukontrol tanu wallahu ta'ala. Sadika pa nga ako lasang kaayasay. Inaluy wallahu ta'ala sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهَ وَرَسُولَهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمْ خِيرَةٌ مِنْ أَمْرِهِمْ. Kati iso di si ika keakula. Igira adna ini betadu wallahu ta'ala penggulaulaan asugun. Nada din mapatut kumia maratiaya amanga datu agu mga bai. Ibagiam ko to asugo na ini betadu wallahu ta'ala na bayra na kambaya-bayai. Kadi din kapambaya-bayai. Kapambaya-bayaan. Ayamanan yan nagyang kaya kapatay na dia ikaparu ibatanu akula kakagi asugo na wallahu ta'ala mapenggulaula. Naso kalukas nasaka mo tumamua di kakul kakagi lagi di dinu di kakakula ko kapatay. Naso ka pumakaputi ubok na lagi di dinanan mambu di dinanan kakul. Kau pa makaisa buo kakul si na kapakaya makulatan usang kaya kapatay. Nakaji di kakul. Inuk mana ikut nang kaya kapatay. Lagi dari ubah pihak kata-kata kau. Lagi dua semanga tahun na igira amian nagira nang kaya kapatay. Na laboro nagira amalo kangudan. Kaya di matir mga tahun na inwari siya kiyo to. Amia kapia-pia ilawas. Inwari siya kiyo to amanguda. Ino mga deri siya kiyo to inuto patay. Na lagi dua pihak kama mas amia ulola. Akan na ubah kalalayami. Sabapat na iku kiunod, agyang ko to abasa, aso manusia na balilipatan. Nalagi do ba niya nakalilipati ang kaya kapatay na di ikapalaguyan na makapalapalatan urun din na pagkaukit. Lagi dang utakatiru agyang utakarutan. Na magaytan usaw pa man apakaisa si iku agama. Hayaw to apakaisa na inutan waya agutan o pupumatay.
pakai sini si iku Islam. Ino tanu aya agutan o pupamatay. Na upama kabatan din na pasasendita. Na kepakaiman asenditan tanu suama tanu Adam agusuina tanu Hawa. Ka upama kadasiran na surang sabala uga tigu mga lukas. Na kena manu batanu kedaku surga. Na su surga na aya wara anu mga tawa mapapada lemero. Na daabaw nakapatay. Dito yung pamana kapatay tanong asid na imini panagipuon ko amatan wa Adam agusto Hawa. Dan tanong manutul sa makampat sangkot wa kini po niya nakiran. Nagutan o busumbaga so pakay siya tanong kaan tanong katukawi agiyang kaya kiad nang kaya kapatay. Waniya adin wallahu ta'ala su Adam agusto Hawa sa iko surga. Nabigan siran wallahu ta'ala sa warning adiran na penggulaulaan. Ayaw to upama na mga warning adiran na penggulaulaan na yang uto atig wallahu ta'ala ubakan o pamana pagubay sa isagyang kaya kayo kamabalui kanu mga tawa mga dalin mga tawa miya nga lalapis miya nga lulugi. Madidi, nasabab ko iblis aayak pupinamanawaran yan na anda manay madaklamit telunian ko mga wata-wadam sa iku naraka jahannam. Kainus sa kanya na miyada sa iku bilangan ng mga malaika. Kaaya manapag-asal na sa iblis na pati sa kanya na sa iku mga malaikat. Nasabab ko pa mana kaya supakyan namin baluya iblis amiya teped sa iku limu wallahu ta'ala. Na so kaya tapadiyan ko limu wala aming gulalan sa ikaw pa mana Adam sangko tu ada niya nung nakasududi na ini supaya membuat taman sa kapakatitindagian. Oy, taman sa kapakatitindagu dunia na pembinasaan yan din sumbuat anu Nabiullah Adam. Madidi na pika na kanan niya nalalag so Adam na kagi ada niyan din magaga na ayap mana upamana pika na kanan niya nalalag na so Hawa. Tige na iman to na miyatang kada maka pembelag kanu agusto Adam. Kadini yung katawan na swallahu ta'ala na adna inadinian as dunia agiang kanan na inadinian na daro a dunia na daro sakmin waktibar wabala. Darpa asakit, darpa awid akal, darpa atiuba, darpa upamana pagiksamin nun sa manusia. Nagyang kaya inadin wallahu ta'ala dunia darpa sakit, darpa upamana awid akal, darpa eksamin, darpa upamana marsik. Na inu kanu dipegakana wallahu ta'ala si isagyang kaya kayo. Kakagia upung kanu si imakakan na ketatap kanu sang kaya surga. Kaaya ngaranang kana na sajaratul khuld na sumranaw niyan na kayo watatap. Ayamana tigo iblis na umakakang kanu si ina ketatap kanu sang kaya surga sadi kanu pekadiu. Oh. Madidi so Adam na aya dina kekepitan yan nagyang kutwa katir wallahu ta'ala sa ubra kanu puku bay si isagyang kaya kayo kama binasa kanu. Na kagi dan yan magagana ayap manasimwan yan na si karuman yan. Sige na hay. Bayi, sakana malam makakanu mga bayi. Matalaw kanu sa kagdam nagutalaw kanu sa masakit. Na malong ka man po pandapati pamakabakanu din matago sa dunia. Ay na apa sangka aginawang ka. Aapi at tigiyan subu sudaro rupa ka swadam. Na iya ruminito galin na asara. Di ka madasangka iya surga. Ada abaw na widaakan. Madidi na ini gagat din tuwa rarabu Hawa. Natigyan ako ada maamay ka baka di pagiw. Nasusto na pagapas na ginawa ko. Nakiuno tanu Adam, nagiung ko to ataman sa miya kakansiran jang utas sajaratul khuld. So kaya pakakaniran nun. Apunir ka tentan way ka, sarbu ka kasawa nang utapakai setan wagi. So kaya pakakaniran nun na tigwallahu ta'ala iman to na kagi sumiyo pakakanu. Na kelabuso na kan sakanu. Paganay, au pamana piyaki tapangangkiran wallahu ta'ala awid akal kakagia katagusinan sa nga dunia. Na paganay roon na awid akal
Napi akan belagisiran wallahu ta'ala andaro dupa. Seiku sul dunia kan mapulu ragun nada siran dina makapagilay ak rumay. Ino to mapenggulaw lang utakam belagun daru dupa. Nakagi awar anang gaya dunia. Agiut to dini pamana puunan asun daru dupa ana api dilan di ikang ginawa ina makapembelagisiran. Seirin sangkot wa pagam paganaya kapaka surangiran salalangan. Namin ni betadun dinatak asiran na tunganay siran at ing ginawa yan darudupa aswada magusto hawa nasabab ko kaya pakasopakiran sa lalangan napiakang belag siran wallahu ta'ala sa ikusul dumiyakan na mo puluragun na siran din na pakapagilaya. Ikadua ini bagay kiran mala eksamin sa isang utaka ketagwiran sa ngaya dunia napiakin luas kiran sunditar nilan ko surga Samia tagusiran sanggaya dunia awas-awas sesiran. Besiran bu upamana miana pengesama ngarauna kayu. Sukia taguiran sa yang kaya dunia. Nati wallahu ta'ala iman tu. Namia tangkadamia kalabusukan sanggaya dunia. Nasa susunaya kalabusu ada apa itau niya. Nanda kan utun sa apa itau niya. Da apa itau niya na kalabusu. Na anda mana ya yuki takapakaliutan usi. Haji da katawan tanu apa itaw niyan. Nanto na so pakay si tanu kagi inu tanwaya agu tanu pupumatay. Nagyo to isumbagu Islam. Pupumatay tanu ka antanu makaliw. Sagyang kaya kalabuso ada apa itaw niyan. Sama nuto natakin uba agyang kaya kapatay na kenapa pihak kamu mesa? Naguk kenapa ini pihak kalak-kalak. Kaaya bisa upamana kiad na sang kaya kapatay na anta makaliw ko kakakalabusuan na kataadar pa masimpit. Na anto na panikatiru ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigi na masabahtu khurujil mu'min minad dunya illa mislu khurudhi sibi min batni ummihi. Dat natigi na kiibaratan na kanasakapya. Kumumin. Kau kapakaliw niyan, kakaganatin niyan sang kaya dunia. Inunta na lagi di sa kapya. Agyang kutua may ito awata. Sang kutua kapakaliw niyan, sang kutua tiyan ina iyan. Akin itugalin niyan sang kaya dunia. Nagyuti kaya pakapya ginawa mu'min. Sang kutua pa man kakaganatin niyan sang kaya dunia. Kamalong ako na pupandapati ang kuta mga kalabuso. Na nasunggaw na sa persuan na tika pakapipi ang kaginawang ka kainsala na di na makapiragawi iman to napakaliw ka. Kailangan nga ang utama pipirso ka, makapiat na ginawa niyan. Nalangwa na bulayo kayan raw na palayan niyan din na di panunutulanan na sa prilila itano. Kaya man na niyan na mag-anak ko din na tigyan na makaliw. Wah. Gina ni katago, abubaya ko, mu'min ko kapakaliw niyan sa isang kaya dunia. Okay, nagyan nga amranaw. Nadingaw na maputiru mag-anggad. Mag-anggad na matay kamata na da tumangata mo kaya na sa ipikanduriya. Balagi do Fatima. Sa isagi ang utakia patayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na didanga anu Fatima penggurau. Sang uto din ni kasakaratal maut. Na tialo anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigyan na ya Fatima. Na pakapipi ang katigyan na ginawang ka yang kaya upamana suguin rakan wallahu ta'ala na siir kanok manamindu. Na penginsan anak kan rakatigi na uban yung dereno ng suwagama. Na so kaya nagaw no Fatima na miya kaguro ketemu kau. Kami ni awid dia na akal. Ami ada si bapak yan na sira ni pegilayanan ko agama. Madidi. Kagi adit nang gawa nganak kumuraw na kaya pa ipman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inatong yan. Tigi na di ka pengguraw. Pakapipi ang kaaginawang ka. Kasekad ni pagam-paganaya bekas tunurakan ko mga pamilya ko. Sakay pagam-paganaya putay ko mga pamilya ko. Nasudi na suki aluyan yan ko Fatima. Na miyay niya na miya kalanga sa subun talo Fatima. Sakiatang kadiyan sa mag-anak kakaganatin niyan ako dunia. Na mag-anak kakatalingumaan niyan ko akhirat. Nagyang nga maranaw, petiro na kaun. Apakah pipi ang aginaw nga kasakay pagkasunurakan. Murakan ako di ganyan tuwapan. Wah. Igidan nami atay na malunga tirwa sang utap dia na tiga na inu ka
Tungan ay kat namia kalalay awidakar na pangnintan upo din na sakay makasunod sa magan. Amata ang wala ka hararangitan. Ito apa kaniya. Sabab sa dinya nagkabubayan no ba makada madasang nga dunia. Diyo to isang bagay ang kuta pa kay sa tanong kagiya. Apa pamatay tanong ka an tanong makaliw sang kaya kalabusuan na kita no. Ikadua sembag tanong. Na inuina de nagyang kaya kapatay. Kakagia sumia pagamal tanong sang kaya dunia. Na dika parui berkatano si ibagan. Enggak ino. Na pendapatin yung manang kutua. Yang kutua salakad. Apa kida po ukasang kutua kasungga sa masjid. Na umani salakad roona sati mana khasana. Na upama kapaki ilain raka wala ang uta sati mana hasana. Na khairu mina dunia wa mapiha. Yang kutua umani salakad roona kasungga sa masjid. Na tomo adisu dunia arak sutaguyen. Na dika parui berkatanu si ipala din langun sangkaya dunia. Kadir dika min sangkaya dunia. Na ayah ka parunian. Umani isa na sukia rasa inian kuamalian. Na ayah ka tarutupan niyan nun sa kakakuan niyan nun sa kompleto. Na makaukit sa kapatay karurun kibagay sa alungan na mori. Kakagay din nun kibagay sangkaya dunia. Kati subuso sa timana subhanallah. Amia balasya na tagun sangkaya dunia. Amia penuh ang dunia. Na anda mana kakakuan niyan ko mga pedamalian. Kagiya sa timana subhanallah na miya kapno ko dunia. Diyo tuwi sa bapa, miya din suka patay ka, anak ka matarutop. So ngani na miya pantering ka sa isagiyang kaya dunia. Diyang kaya kapatay, na si ko miya nga una amasa. Na adna sa kata wabai, ako miyon sulta sa iko safi. Tigiyan ko safi iya, batigin da sekreto o Islam ay gira amyatay so pamilyata tanu diniway ga mga sekreto ini sa iku agama batigin da sekreto sa iku agama ay gira amyatay so karumata watata pagarita lokasta na unggulaw laata na patatagi na pantanto na yung mga ulaw la ang utamyatay ta anati ko sapi iya din. At natigin na kapakayang gulaulaan ka, asad na sa kabaya ka, amya taya luluta ka, karumang ka sa pagaring sa wata ka, na asar kang gulaulaan ka yung inaptatagin na panakat. Maridi na, tigil yung uta sa katawalok sa bubay, aantong na uno natigin. Natigin na amay ka magabi, na pigo ka, suti ka tigin ng piya-piya. Na makapigo ka, amasuti ginawang ka, na aya sulutang ka anditar na ka na sunditar na aya katawing kau na keso katang kau na halan. Na aya nga tigyan na sulutan. Na say ko kalauki sa gawin na panambayang ka sa tahajud. Nagyang utakap panambayang ka sa tahajud na amay ka ndua ka na panganiyang ka kwallaw tala pakiilay niyan raka ang utwa kabaya ka amya taya luluta ka amay lain ka. Na jikr ka, mana jikr nang utwa ka pinasbih ka. O di ka pembetiya sa Quran, na pinasbih ka. Sa panaman na maring ka, igiyang kutwa ka pinasbih ka, na da karndaan ka sa si ka din turugas ang kutwa ka penjikr ka. Gina, madagalap ka tunun. Laboron niya ka na mga tabligi gila. Madagalap kaila nga jikr na siya din beturugas ang utwa ka untuk dia. Asar ka kenapa kami niga? Aku kenapa ka renda? Na tiurug ka sang utwa di nga di ka panasbih. Na sadin sa mapipikir karo apte tagi na penakana pagkailir ka ni wallah sa dinian rakap dilunganan. Madi di nagyang kutwa sa katawalok sa bubay. Na milay niya nagyang kutwa watayan abagwataw amiatay. Ami sesembur sang kutwa kadegamiya karabura bunga kadeg. Na ayami pagpedayan na mga tao na miliw na kadaklian na mga tao. Ami sa sembur sidan sangut taapoy. Madidi, na aya din ninipa ka na wangkot walok sa bubay, akapagkailayan yan sangkot tawata yan na bagwitaw. Akapagawi diro ng kutwa kadaga ipupa na liutuan yan sa kawang-kawangan. Na uman na matago sa kawang, napupok ng mga malaikat, abaston na maulugup man sang kutaw pa man amyak karabura bunga kadag.
Na so kailaw nagyang utalongos na miya kasi daw gumuraw na yan dininipakan na. Kagiya mapita na kumiya ba kabalaga sa iku safi. Tigiya na penutulan akan saka. Tigu safi yan to na. Na tigiya na suwata akan na pipinunakan raka. Na miya ilayak na tigiya na miya sasembur kumiya karabu-rabu nga kadag. Na aya tigiya na padiyan na mga tao na miliw na kadaglian na mga tao. Na palayasiran din na pendilaan ng kutwa miya karabu-rabu nga apoy. Na kaya segeda no safi yang kutalok sa bubay, sa isang kutaw pamana kapanggura ukian, sang kutaw pamana kada pakataro to pang kutaw at ayan na bagwitaw sa aman. Kagiya mamakapira gawin na pinggulaw to safi kapagilay niyan. Na pitatagi na pamambu safi amia kau mau na mia katai taida be ya ipun dina ku kiad non wallahu taala na danian dino to mai la ya bunta lama pi apara na sialam yang susafi na pi akan dudian nun salam tigin na hai imam katawan aku enggak tigin ana tigin na wallahi kadit na mi la ya kana bunta la baini lagi sakapi aki bebetadang kaya paraska antum na ka tigu safi baka malaikat to di na baka mi didari na tigin na kana bang kadi ketu si suluk sabu baya sumiyong raka. Nati ko sa piap ketu sanakan. Nati ginagiyang butalok sabu bay. Ako miyon sultar ka. Nagyutwa tigin suin akan. Nati ginay no kay ni pakaliw. Ayat tigina kilayar kay ina ka. Nami sa sembur ka sang kutwa kadigamiya karabura-bunga padekaw na mga tao ng gipu na kadaklian. Naino kay ni. Aday niya lakaw raka tutong. Natigian na naman, ayam yaw lawlay niya tigian. Na adna sumiyagad asalih. Ayam ana asalih. Nagyang gutuwaw pa man na mapiyayaman. Da mapeteruyan na ipkarata ginawang ka, ipapamadu-padua puso ka. Di niya na panggulaulaan, baka niya na maaniya. Aya din yan di ingalabakan na mga simba sa ikwallahu ta'ala. Nagyuti pembetuan sa salih. At natigyan na miya ka umaasalih na dumi ketigyan sang kuta mga kubur. Na miya nagyan ng tigyan ng kutwa guro kami siya di dalam ang kuta mga kubur. Kasa kami natigyan na sirin-siringan na pale din na kumakarabang kuto pa man ang mga kuburan. Kadad namin isemburu na mapiyaman. Na gua tigian nakatagwi sa gagawa giyang kutwa salih na gunian na puro na limanian. Na mindua. Na ayang kaya tabuan niya na oras na suoras sa ibabagay wala kung sulod salungan. Aad na ibabagay rin wala. Manpit o gawi na ad na salungan ro ay ibabagay wala. Aad na tatago uno na isakaw rasa sa din sa pengenin ka na tatarimaan wallahu ta'ala. Timbang suto mga ulama na sikon kuwalungan na Jumaat. Na sa isang uta alungan na Jumaat na ad na misa sanggay ro ay isakaw ras. Agyang uta isakaw ras na uwayang kamatalabok. Nasa din na sa pupengenin na karoon na pala din di pa kapambalingan wala na pala na terima. Naguat tigyan na tapanay. Nagupang ni wallahu ta'ala sa malibre kami sa isang kutwa siksa. Sang kutwa mga kubur. Naguat tigyan tarima wala na pala kami niyan din miya pardon. Pala kami na tigyan miya da sang kutwa kapsiksa kami. Iman tuwa tigyan na gigay sungakan raka. Panutulang kakwin akan. Adi niya napakawida akalian. So sa katawa tigyan na salih na miya pakada kami niya na sang kutwa pitamanan na amapit na kasiksaan nami. Sabab sang kutwa pangnin niya na tiyarima wallahu ta'ala. Diyo tu iya patut man sa ikaw pa man na mapapantag. Diyo nga iya kapapatay. Na aya man na patut. Na aya pupakalaan. O kagaganatan sang gaya dunia na langon mga pangni sa ikaw Allah ta'ala. Kau ba kalo-kalo ng kuto, auras, ama papanto at tatariman ng Allah ang utama nga dua, na ron may pantag so pangni o karumanian, mga watayan, mga pagarinian, na uron may pantag, na miya pakalibring ka agyang gutam yatay nga sa isang gutaw pa man na piti man na kapakadapanan. Kamalo niyo man na pamimikiran na. Aya katero no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumiyatay na lagi dumaagad sa kaludan. Naiira at nawatata sa abrod.
Agi ang utawata ka sa abroad na kaya surat tangan yan. Sige na ama na imanto na mapipiya ginawa ko na pagisi akan rakano sa no mapipiya ginawa niyo. Nakataya sumagato sa dalara pakawitakan raka. Sa tiruang kaki na pakapipiya niya na ginawa niya nakasukalaan si inapaguri. Na ilayang agi ang utama nga lukos yan nakapiya udad na matauro no ba't yung lugan sa dalar. Ay nang inubawan laka mamagatos nakili-dili diyan sang utwasiran dito siring-siringan. Sige na utawatakan na miya kaulugup man. Napakaurian niyan ko surat yan na so kung sumanaon napakauri. Banda-budi nagyang ay mga penanay haji naroon yan napakawitan. Napandapati nga man ang uto. Na kurang suamalian. Tigwalaw tala ko mga malaikat awitan niyo si ikunaraka. Naguniw ro na seksa agyang gana na mama. Na inuitiran si ikunaraka Jahannam. Na siniksa ro sang utanaraka Jahannam. Nakagya pasiksan ro na mga malaikat aswara. Ama ka po na sa ikwaras. Ayaw to aswara na tigina ya malaikati irfa dhunuba abdi. Na may pusigaw kun sa mga malaikat sa iku pamananaraka Jahannam. Kaya man nagyang ko to at tawa gagyang ko to makapupuon sa nguto aras. Natigina hay mga malaikat. Hay mga malaikat akan na gnakniw tapalakniw kapsiksaan niyo sa giyang kana na uripanak. Na miya busigaw sa mga malaikat kami mo masasiran wanto na imiyang galabagyan na mapya. At tinimbang sa mga amalian na pamana datun sa mga amalian na mga pipya. Nagyuti kaya pa ka narakayan. Na uriyan niya na inabad ng gana ka nakasiksaon. Na miya tiro mga malaika. At tigilan na iya ala na antunaw nun ni amal amya pagamalian. Agwa itir gana kapisiksaon. Natikun wallahu ta'ala. Aya malaikati irfa dhunuba abdi fa inni astahi an uaddiba wa waladuhu yazkuru ismi. Maluni manai tagu isa arga agyang gaya kalayan yarga sa ikumiyatay. Tigwalaw tala ko mga malaikat yan na iman to na miyapasan. Tapalakam niyo din ang kana nakapsiksaan niyo sa kana na uripanak. Tigo mga malaikat tanggay no kanto na imiyang galabagyan. Na tigiyan na adna minigan na tiyan na wata yan